Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Lord is with you while ye be with him. And if ye seek him, he will be found of you. But if ye forsake him, he will forsake you. 2 Chronicles 15:2. Sow to yourselves in righteousness, reap in mercy. Break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord till he come and rain righteousness upon you. Hosea 10:12. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Hebrews 11:6. That they should seek the Lord, if haply they might feel after him, and find him, though he be not far from every one of us. Acts 17:27. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. Lamentations 3:25. For thus saith the Lord unto the house of Israel, seek ye me, and ye shall live. Amos 5:4. But if from thence thou shalt seek the Lord thy God, thou shalt find him, if thou seek him with all thy heart and with all thy soul. Deuteronomy 4:29. The hand of our God is upon all them for good that seek him, but his power and his wrath is against all them that forsake him. Ezra 8:22. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong andam sa atong kaugalingon. Ingon nga magtutuo, gikinahanglan nga ikumpisal nato ang atong mga sala nga nabuhat hangtod hingayuna aron kini dili mahimong babag. It will not become a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. So, following our customary procedure, mao kini atong buhaton. Pipila ka mga gutlo sa hilom nga pag-andam sa tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again, of assembling ourselves together. This is in obedience to your word. Thank you for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Since we are living here in this country where the laws of the divine establishment sustained the freedom to worship, to assimilate your word, and again be given the opportunity of
accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. Usa hagita kami o Diyos, hatagi kami pagpunting pagtutok to concentrate on these critical things na among pagaisgutan, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. So may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan, o atong ipadayon ang atong gisgutan, o atong gitunan, atong giduputan sa tuon bahin sa the unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaon nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Okay, padayon ta. Diin kita mohunong kagahapon o padayon kita niining atong pagtuki niini o can you open your Bible again? Diha sa Colosas 3:12. Colossians chapter 3 verse 12. Nga nagaingon kini sa in English. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Now, balik tayo sa versikulo 10. Sa 10, nag-ingon kini, and have put on new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kining renewed, pagbago, ang original word ni sa Hebrew is neos, N-E-O-S. Now, di na ang itong kalimtan nga kanunay na ito yun na gisubli-subli nga ang Kristuhanong pagkinabuhi, the Christian way of life, dili kini kasagaran nga paagis pagkinabuhi ug tungod niya na kini nang inahanglan ug dili pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. Now, diha sa 2 Corintios 5:17 nag-ingon kini usab, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Diha usab sa Episo 4:23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, anagihapong Episo 4, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Okay. Now, dili lang kay kadtong atong giingon nga renewed, kadto sa bersikulo 10 sa Colosas 3, kadtong akong giingon nga neos, renewed, kana nagkahulugan gihapon og tuputon pagsulob, neos, on the new man, isulob ang bag-ong pagkatao. Okay? Now, inumdumi usab nga una kita makaangkon niya nag-iingon na itong epinosis doctrine. Ang epinosis doctrine sa ato ng nasayrat o nahibawan, mo kini ang gituuhan na nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Imo na nang gidawat, imo gituuhan. So mo na nang epinosis. Okay? Apan kung kutob lang kang naminaw sa gitudlo, sa imong nadungog, imong napatalinghugan, unya imong nakatunan, kutob ra kas pagkaton, wa nimo tuuhi kana nahimo lang naog sa English nga knowledge. Apan ko sa diha nga imong tuuhan kana, imo kanang dawaton, you embrace it, okay, kana mahimo na ng wisdom.
diferensya ra ba ning knowledge o wisdom? Ang knowledge kaning murang nasayran na katunan gikan sa pagtudlo sa mga eskwelahan. That is what we call academic knowledge. Okay? Of course, na may kapuslanan ka na kay kini hindi human realm man ang atong gisgutan kung bahin na nag-knowledge sa imong nakatunan sa gitudlo sa imong maestro, maestra sa mga eskwelahan. Knowledge ka na ug may kapuslanan sa imong imo na unyang pagtuon o pagkat-on gamiton man na nimo sa imong academic nga pag-eskwela. Apan kung bahin na sa spiritual nga the spiritual realm, kining knowledge dili na mapahimuslan sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Okay? Okay, di ba ato ning gipa tinaw kanimo, no? Kini paglabas no sabni sa atong panumduman nga kung kita magatuon sa pulong sa Dios sama nini atong ibuhat karon, nakadungog ka sa bat-bat dinhi sa magtutudlo. Okay? Sa diha nga imong madungog ang iyang gitudlo, nga gikan kanang iyang gitudlo gikan sa pulong sa Dios, madungog nimo, mabati nimo ang iyang pagpatinaw, pag-eksplikar nimo. Unya mayon ka, oh, klaro, nakasabot ko. Okay, nakasabot ka. Apan kung dili nimo na tuuhan, mao manggod na ang bottom line ingon ta. That is the key. Mao kana ang iyawi sa tanan. Ang pagtuo. Okay? Sa diha nga imong tuuhan kadtong imong nadungog o imong nabati sa pag-eksplikar, pag-ingon gyud nimo mutuo ko niya na gikan na sa Dios. Diha ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, the only teacher of truth, mulihok sa iyang, of course, sa iyang role, sa iyang papel nga mao'y magtutudlo sa kamaturan. Maghuwat lang na ang Diyos Espiritu Santo, Diyos na ba siya? Maghuwat lang na siya sa diha nga imo kanang tuuhan. Okay? Inig-ingon gud mo nga tuo ka diha Espiritu Santo mulihok ug iya kanang unsa ipatinaw, klaro, tataw, perspicuous gyud. Okay? Nga di ka magduha-duha. Maingon ko kag tinuod gyud ni. Kay gipaklaro na magsamot na. Okay? Sa Espiritu Santo. To make it real to your life. Nga sa diha nga mulihok ng Espiritu Santo diha kanimo. Okay? In this process, then magamit na nimo kana sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Kasabot ka? That is the only time. Maura ka ng time, okay? Panahon nga imo na kanang magamit sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kaya nahimo na kanang epinosis. Ang epi, pasabot, Greek word na, epi is the prefix. Okay? Ang epi, nagkahulugan ka na over and above. Okay? Taas, labaw pa. So that means, labaw pa na sa imong kahibalo. Nakita nimo? Sa imong pagpatalinghog, pagbati sa gitudlo, kahibalo ra to. You see? Aron kini mahimo nga kaalam, wisdom, then use that key to make it real to your life. And it becomes usable na sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So I hope nasabtan nimo kana. Now, kung bahin sa kaluwasan, faith in Christ, naibaw naman tanyan. Itong napagara sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now,
sa bahin as pagkinabuhi sa Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, we live by faith, not by sight. Wala na magkinabuhi sa unsay atong makita, kundi pinaagi sa pagtuo. Unsa man ang Romans 10:17. Okay? Unsa gisulti diha? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, sa laing bahin, every Christian's life gibasihan on a certain process which God has perfectly established, and we call this protocol. Okay? Paagi, sabi ni Visayan. Ang bag-ong kinabuhi nga gihisgutan diya sa Kolosas 3:10, kinahanglan nga kini mao'y kinabuhion sa matag Kristohanon o kini matuman lamang in a thorough, accurate, and a continuous momentum, spiritual momentum. Ginamit ang mga Diyos nun nga mga kahimanan nga gisangkap sa Diyos sa matag Kristohanon. So, mao kana ang bag-ong panginabuhi o the new life di sa atong bag-ong kinaiya human kita maluwas. Nga gihisgutan lagi sa Kolosas 3:10. Kinahanglan kining kinabuhion sa matag Kristohanon o kini matuman lamang kining maong matang sa pagkinabuhi pinaagi sa makuti o tukma o kanang wa gyud sayop o mapadinayunon nga unsa pagsibog nga tusunahan. Ginamit ang mga kaayuhan nga gisangkap sa Dios sa matag Kristohanon. Adto ta sa Roma 12:2 gihapon. Adto naman ni gituki gahapon. Unsa gisulti diya? Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ephesians 4:11-13. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Now, kining gisgutan din mga espirituhanong mga gasa, spiritual gifts. Okay. Kung balikon ning prinsipyo, kay binimo ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, usa kini kamatang sa panghuna-huna. It is a mental attitude life. O akong subdion nga Roma 12:2 is the very verse that talks about this. Every believer has to think divine viewpoint. 2 Corinthians 2:16 unsa gisulti? The mind of Christ. Panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga atong gitun-an, ayaw na ni kalimti. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Okay? So I hope din na makalimtan nimo kanang bersikulo na tanom na ginadiha sa imong galamhan. 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 16. Remember, unsa may opposite sa divine viewpoint? Human viewpoint, natural. Tawanong mga pangunahuna. O tuod, ang kabubuton sa Dios makatunan lamang pinaagi sa iyang pulong. Kini nga itong gibuhat. This is the process of learning the God's will. Nagtuon ta sa iyang kabubuton. Sa matag karon ug niya ning atong pagtuki nining mga bahina. Mao kini ang pagkat-on sa mga kabubuton sa Dios. Ano ba kaniya atong gisgutan nga tulo ka matang sa kabubuton sa Dios? Ang una nini viewpoint will of God. Unsa man ning viewpoint? Panguna-una. Viewpoint will of God. Kining maong kabubuton nagatubag kini sa pangutana unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. Namo na.
kabubuton sa Dios nga atong una-unaon ang iyang una-una. Okay? Susunda ko nini atong pagtuki nini. Kay dili man ta makakaton sa iyang una-una kung wala pagtuon sa puno sa Dios natural. Mo ni ang proseso, mo ni ang pagi nga makatuna nato ang iyang una-una. Unsa gisulti sa Isaiah 55:8 and 9? Unsa gisulti sa pulong sa Dios? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. Mo kana ang gisulti sa Ginoo. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, kining mga pangunahon sa Diyos mo niya itong gitunan. And God's will can only be learned lagi pinagi lang sa atong pagtuon sa iyang pulong. It is not through prayer, ha? Di ba ako kanang kurihian last time nga ang uban ba sayo gihapon lang pagi, it is out of line. Kung magampo ka Ginoo, mao kini sayri ko sa imong kabuton. It's not through prayer that we learn God's will. Dili. Kay ang prayer, God, it has its own kanang way na iyang laing paagi. In fact, naibaw naman ta nga pag-ampo mo kana atong communication ngadto sa Dios. So, well, in fact, prayer is not a problem-solving device. Dili man ni ma-appeal nitong 10 problem-solving devices nga gihantag sa Dios kanato. Kay binimo, supposing you pray to God that He will declare His will. Now, do you expect God to talk to you personally? Maybe mo bagting ka ng imong cellphone, you would say, now, here is God calling me so He can declare His will. Is this posible ba ni? Dili. Imposible. Ang punto din mo kini, that we only can learn, makatunan lamang nato ang kabubuton sa Dios pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang kanang giimprinta nga mga pulong diha sa Biblia atong gitun-an. Okay? And it should be on a daily basis kanang pagtuon mo lagi ding atong gihatagan kanang dakong emphasis nga ang atong pagtuon sa pulong sa Dios dili lagi sinimana, dili kanang binuan o kung sa. It is on a daily basis. Now, kaya nga no, if it's not on a daily basis, it can only be good as gnosis. Gusto? Ito, yun has knowledge. Not epinosis. Nga mo ang wisdom. Now, nasayo na nga, only wisdom ang kaalam lamang maoy inunta, it counts in the spiritual life. Not knowledge. Not metabolized doctrine. Kay kining knowledge, dili na metabolize, wa na magaling nga unsa, doktrina. Ako gigamit lang ng pulong galing nga ato lang nagitandi o gihubad nato ang metabolize. Okay? Ug ako na po kang giesplikahan, gipatinawan ng nianing process ni ini. Itandi na ito sa pagkaon sa atong material food. Now, hinumdumi nga ang gnosis nga doktrina is only receptive comprehension. Ingnon ta. Kana nagkahulugan nga it can only be understood when it is heard, but will not be retained. Dili na ma-recall ni mo, di na ni mo mahinumduman. Dili. Kasabot ka? Now, ay pa naman ta. Ato naman hindi saliatan sa patinaw ni mo nga matag adlaw. Dili ka matag gutlo o gutling sa atong kinabuhing Kristiyanon is decision making. Naghihimot ang mga desisyon
See? Bisan kaninining atong pagtuon karon sa pulong sa Dios, gamit ka magdesisyon, gikas imong volition. Mo atin baka ko sa among Bible study through the YouTube o dili. You see? Matagutling, maglihok ng atong kabubuton. Unsa atong gamiton, ang positibo ba o negatibo? You see? In other words, the point is this, that every day in our Christian life is decision-making. In fact, all of life is decision-making. Gusto? Now, every time, sa gayon nga kita makahimo o dili maayo, sayop ng mga desisyon, unsa may sagbutanan. Of course, the consequence is bad. We become a loser. Mahimot ang mga pildiro because of that bad, wrong decision. While on the other hand, every time we make sa husto, tukma, maayo nga desisyon, its consequence is good. Of course. Natural. We become a winner believer because of that good, right decision. Mao, nga we are always a product of our decision. Okay? Popular kayo ng maong prinsipyo. We are always a product of our own decision. Ganoon. Kaya ba ka? Ang doktrina sa Biblia, okay, ang gimetabulize, ang ginaling na, unsa may ma-produce, unsa may mabuhat nini, unsa may resulta. Ang resulta og winner believers. Mahimo kang winner believer. O kung dili Bible doctrine mo gamiton, mo gamit lang kasi mong unsa may gamiton nimo, wa kay doktrina diya si mong imong kalagbe. Unsa may imong magamit? Di ba ang imurang pagbati? Ang imurang emosyon ra ba? Emotion produces loser believers. Mga pildiro nga mga magtotoo. O ang Bible doctrine, gikinahanglan ganing kanon kini og tunlon. Ayun doon ka sa atong pag-explicar ni mo may tungod kining process of metabolism. Kanon kini og tunlon in order for it to be effective. Mahimong epektibo and to be utilized. Nga maggamit kini sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, be ye not only hearers of the word, but be ye doers of the word. Di lamang kayo tagpaminaw, tigdungog, kundi buhata, tumana ang pulong sa Diyos. Mo na itugon sa Diyos. Okay? Colosas 3:2. Ang sa gisulti, seek the things that are above, not the things on the earth. Pangita ang mga butang nga tuwa sa itaas, ayaw nang naa sa ubos sa kalibutan. So, Roma 12:2 na po, balik ko na to, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Pagbago. Colossians 3:10. And have put on the new man, ang bagong tao, bagong pagkatao, which is renewed in knowledge. Epinosis kani. Dili ni knowledge gyud nga. Gnosis. Hisgot kining Colossians 3:10. And have put on the new man which is renewed in knowledge, epinosis kana, after the image of him that created him. Now, dili ta maka-put on o maka-sulob sa bagong pagkatao without the true knowledge kung wa tay epinosis doctrine. Sabtag na. O kutob ras kay balo, gnosis ra gyud. Wa epikto. Mao, ang matag magtotoo has to pursue his spiritual life by being doers of the word. Mamutuman, mabuhat
sa maong true knowledge. Okay? Nga ipinosis. Now, wa pa man ta makatuki gyud pag-ayo niini. Ay gitawag sa doctrinal term nga motivational virtue of love. Now, unsa man ning motivational virtue of love? Kini, paminaw, kini maong personal love for God. Atong personal nga paghigugma sa Dios nga mo resulta og pagsalig ngadto sa Dios. O unsa? Kanang pagsaliga maanam ka na og ugmad. Personal love for God resulting confidence towards God and develops confidence. Now, ang atong gugma ngadto sa Dios personal. Gitawag ng personal. Ang atong gugma ngadto sa atong isig ka tawo mao na impersonal. So, timanin na. Kay abi nimo ang gnosis doctrine. Kining gnosis doctrine anha na siya magapundo diha sa wangad bahin sa mentality sa magtotoo. It only resides in the left lobe of the believer's mentality. Ug wa kanay spiritual value. It has no spiritual validity. Ang gnosis, why spiritual validity? Di na magamit sa magspiritualong pagkinabuhi. Dili. Kaya academic knowledge naman. Ay mo na ni mong idudlo. Believe tingali itong makadungog ni mo, kuya mo matudlo. Kay imo mang nasabtan lagi. Kaya nasabtan, kutob na lagi sa imong kanang kahibalo. You see? Uman ma-transform, uman kanang himo nga unsa nga kaalam. Kahibalo raman. Di man kaalam. Ang kaalam iyana sa Dios, wisdom. Mao na ipinosis. So, it has to be metabolized. Gikinahanglan lagi nga unsa galingon ang gnosis doctrine. Meaning, ibalhin kini ngadto sa tuong bahin sa kardiya. Kaya ang tuong bahin sa atong kanang mentality ginganlan ni sa original nga Greek word as kardiya. Kay ang kardiya mao nay believer's mentality to be useful. Kung na ibalhin nimo gumikan sa imong pagtuo, pagdawat, paghangop niya ng pulong sa Diyos nga imong dungog, nakatunan, imong tuuhan. Okay? Ayaw ginagalimti kining Yahweh, pagtuo. Okay? O sa imong pagtuo, Espiritu Santo mulihok, iba ako kang giingnan, di padugay. O kana mahimo na ng kanang magamit to be useful sa imong espirituhanong kinabuhi. And this has become epinosis sa lang kanimo magtutuo nga ikaw magamit na kana nimo sa imong espirituhanong kinabuhi. Now, sa diha nga usa ka magtutuo moingon siya, amen, ngadto sa tinuod nga kahibalo nga nahimo na ang kaalam, kini nagpasabot og mituo ako. Pag-ingon nimo amen, mituo ka. And that believer believes, accepts, embraces the Bible doctrine he hears and understands. Sabtagi na. Sa diha nga mo yun siya, oo, mutuo ko. Mutuo siya, mudawat siya, muhangop siya, mugakos siya sa maong doktrina sa Biblia nga iyang nadungog o iyang nasabtan. Hinumdumi, ang pagtuo nato maugmad lamang pinagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. O tuod, no? Unsa may makahimo sa ka magtutuo nga negatibo? What makes a believer negative to God's word? Or what do you think?
are causes that a believer becomes negative to God's word. Bawa kagunsa nga makahimong negatibo niya, wala siya gana, wala siya kanang kadasig o tinguha, wala siya gugma sa pulong sa Dios. Negative lagi. Okay? What do you think are the causes that a believer becomes negative to God's word? Number one, yun din naguna, ang iyang pagkamapahitas-on. O ang ikaduha, ang gitawag sa in English o preconceived ideas. Mga pangnahuna nga iyang andan o iyang himatan kunuhay. See? Preconceived ideas or notions. There goes. Mao na hingon sa kadaghanan. Unsay hingmatan mao po'y pagkamatyan. Now, nahibaw ka. Unsaan man sa pagtagamtam nimo kalipay. Sa mga normal nga tao dili gusto malipay. Every normal person wants to be happy, right? Now, ni ay mga butang nga dili makalipay sa tao. Man cannot be happy by the following: money, salapi, material things, mga butang, kalibutanon, material ba? Sex, ang pagkikilawas, illicit sex, unsa pa? Gahom, na kay power, kanang approbation, kanang mahimo kang ilado, mahimo kang popular, etc. Dili ni makalipay sa tao dili. Well, what makes man happy? Unsa man gyud? Now I'm referring to a believer. What makes a believer happy? Well, in general, ato na lang in general. Dili pa magtotoo, okay? What makes man happy? Sa tao lang, okay? Unsa may makalipay sa tao? Tubag, unas tanan, pagtuo una kang Kristo. Faith in Christ. Then, human ka mo tuo ni Kristo, luwas ka na. Unsa may tabutuod, by the way. Just sa review na po. Unsa man ang mga panghitabo, unsa man gyoy kanang imong masinati. Of course, ang uban din imo masinati apan naanas pulong sa Dios. Nag-ingon nga sa diha nga imong dawaton tuuhan si Ginoong Kristo, ingon nga imong manluluwas, ikaw maluwas. Una. Sunod, ikaw hatagag kinabuhing dayon, eternal life. Unsa, sunod, ikaw hatagan o usuluban ka sa pagkamataron sa Dios. God's perfect righteousness. Unsa pa, ikaw mahimo ng anak sa Dios o mahimong sakop sa harian o panimalay sa Dios. The royal family of God. Unsa pa, ikaw timbrihan sa Espiritu Santo. Kanang timbre, timailhan nga ikaw gipanag-iyan ka na sa Dios, wa na makapanag-iyan nimo. Okay? Wa na Satanas o mga demonyo, wa na unsay gahom, yung kalibutan wala. Ikaw gipanag-iyan, you are a property of God. Mo na tuyo niya ng kanang timbre nimo sa Espiritu Santo. Unsa pa? Ang imong ngalan isuwat na didto sa Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi. Kana kanang timailhan nga ikaw kalifikado ka na magkinabuhi uban sa Dios didto sa eternidad. Dili na ka maimpyerno. Okay? Mawala ni pipila ka mga butang na hitabo nimo sa pagtuo nimo kang Kristo. So mao kani una, aron ikaw kanang sinati sa tinuod matuod nga kalipay. Unas tanan, tuohi dawatas Ginoong Kristo ingon nga imong manluwas. Human ka manluwas, unsa man ang imong sundon nga pulong o tugon sa Dios. Segundo Pedro 3:18.
2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, di man ni katong atong gi hatag kanimo og some kind of memory aid nga di na nimo makalimtan pag tabang nimo sa paghinumdum ba. Operation SLA, unsa man ang pasabot? S, study. L, unsa? Learn. O ang A, apply. Of course, ato laning isingit ka ng usa nga bilib. Okay? SLBA. Ato lang ingnon. Study, learn, believe. Kaya mo, labing importante yun ang pagtuon mo sa imong gitunan. Study, learn, believe, and apply. Mo na ang process nga atong sundon mando sa Dios nga kita patubuon sa pagkalang pinagis pagtuon siyang pulong sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. That's how to be happy. Did you hear me? Mao ka na ang paagi nga ikaw magmalipayon, really happy. I hope na sabtan mo na nakadungog ka sa akong hingon. That's how to be happy, really happy. Mao ka ng paagi. Unsaon sa pagkalipay sa tinuod, matuod, lintunganay nga kalipay. I hope sakto ng lintunganay. Ang lintunganay, kanag yung iyag yung root, ang iyag yung kanang genuine. Ang nibot pa sa niya na. Now, why really happy? Nga naman. Ibaw ka nga no? Tungod kay kining happiness, kalipay nga atong gisutan dinhi, gikan ka na sa Dios, mao ni giyon og plus H, plus, dili minus. Ang kalipay sa tao mo'y minus. Apan ang kalipay sa Dios, plus H, mao na. Mao na giyon na to really happy, tinuod yun nga ikaw nalipay. Now, ato na pong tukbilon gamay may tungod nining ninumdum pa ba ka sa tulo ka matang sa kamatuoran, the three kinds of truth. Okay? Tulo kamatang sa kamatuoran nga atubangon sa tao. Ang una niini mao ang mga balaod sa katukuran sa Dios. Sa in English, laws of divine establishment. Now, kini mo mga balaod. Kani mga balaod sa atong nasod o atong society, atong gobyerno. Mga balaod. Okay? Kini mga balaod, alang ni sa tanan. Mamagtotoo ka ba o dili magtotoo? For both believers and unbelievers. Musunod. Mo ni ang mga balaod, mo ni unang matang sa kamatuoran nga kanang atubangon sa tao. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan, gospel. O kini alang lamang sa mga di magtotoo, unbelievers, of course. Aron sila maluwas o sila mudawat. So, the second kind of truth is gospel. Okay? Gospel, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Unsa may katulo? Now, ang ikatulo nga matang sa kamatuoran, mao na ang doktrina sa pulong sa Dios. Bible doctrine. O kining Bible doctrine, ikatulo nga matang sa kamatuoran, alang ni sa mga magtotoo lamang. Only for believers. Okay? Samtang na. Now, alang sa mga magtotoo for believers, ayaw nagyod kalimte kining doktrina sa gitawag og life beyond gnosis. Okay? Ang kinabuhi o pagkinabuhi lampas pa
lampas pa sa gnosis. Okay? In other words, ang epignosis. Now, Bible doctrine nga, dili magaling, not metabolized. Ang pasabot, ang Diyos Espiritu Santo, dili maka-metabolize, makagaling niini tungod sa negatibo nga kabubuton sa ka magtutuo sa pagtuo sa doktrina nga iyang nasabtan. O kanawa lagi gingon natong why spiritual validity. Okay? So, kung duwa magaling ka ng pulong sa Diyos kayong gitunan, ang Espiritu Santo dili makaliho. Dili siya makagaling. Di siya makahimong tinuod, tataw, tinaw. Tungod kay negatibo man ka ng mao magtutuo, nga nakadungog o nakasabot sa gitudlo nga doktrina sa Biblia. So, huwag kapuslanan. Huwag kapuslanan sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Kay, ang usa ka gnosis believer, ino na to ha? Concentrate on this. Ang usa ka magtutuo nga gnosis lang, gnosis believer, he is not able to live the unique spiritual life. Dili. Kini nga itong gitunan, ang uluhan niya itong pagtulunan nga the unique spiritual life of believers in Christ. Ang magtutuo nga gnosis believer lang, dili siya kinabuhi nining unique spiritual life. Dili. Kay, nagkinabuhi lang siya, binasihan lang ang mga tawhanong pauna-una. He just lives by human viewpoint. Kasabot ka. Tawhanon ra. Ang nagapundo diya sa iyang kalag. Puro ra gyud tawhanon, kalibutanon, mga dautan, satanic na nang uban. So, he just lives by human viewpoint. Now, balik ra gud ta niya tong pag-angkon o kalipay. Going back to having happiness or how to be happy. Ang usa ka magtutuo, makasinati lamang siya sa kalipay sa Dios, kini gitawag og inner happiness. Sa diha nga siya makakabot na niya itong maturity stage sa spirituhanon itong kinabuhi. Mao gina. Ang labing klaro gyud mao nga ang usa ka magtutuo nga padayon, nagmalahutayon, magsigihon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios, apan wa pa siya makakabot sa ato nga tumong the common goal, common ang goal natong mga magtutuo mo man ang spiritual maturity. Okay? The stage of capacity for life, capacity to receive blessings, capacity to love, even for suffering. So na kay katakos sa pagkinabuhi, then that's the time we glorify God. Ato maningid pabalik-balik na subli-subli na itong hisgot ni aron di lagi na nimo makalimtan. Okay? So, kung bahin na sa kalipay, yan itong hisgutan, kanang kalipaya, kanang klaro kayo, tataw kayo, nga ato nagyong masinati sa diha nga makakabot na spiritual maturity stage. Imagine, the pre-Roma stage. Puno ka na sa doktrina. Because you have been saturating your mind with the Word of God. Mao na lang, imo nang masinati ang inner happiness, nanay kalipay. Bisan ka ni talwa, kas mga kagulanan, mga pag-antos, mga pagsuway, unsa pa diya mga gumunhaps kinabuhi. Kanang kalipaya magpabilin yun na diha. Sama niya itong nasinating Ginoong Jesucristo samtang gabitay siya sa cross. Kadtong klaseng kalipay diha. Diha nagpabilin diha kaniya. Nga maunay buot sa Dios nga ato usab nga masinati.
Kaya si Ginoong Kristo mao may modelo na to. Masabot ka? Okay. So, inner happiness. Diyos nun ka ng kalipay. Mao na iyahang kalipay sa Diyos nga gi andam o gitagana o gihatag ka na itong mga magtotoo sa diha nga makatungtong na ta sa maturity stage, spiritual maturity stage. No, itandi kini sa human happiness. Tawhan ng mga kalipay. Now, unsa may sandigan nining tawhan ng mga kalipay? It only leans on the following. On people, diba? Maura na saligan, maura man na sandigan ning maong matang sa kalipay, tawhan ng kalipay sa mga tao, mga kasinatian, sirkumstansya, o mga butang, material things. So, ang human happiness only leans on those three: people, circumstances, material things. Apan ang Diyos no nga kalipay, divine happiness, inner happiness, plus H, nagasandig lamang, only leans on the Word of God nga ginitabulais, nagaling. Timan nga, ang pagtuon sa pulong sa Diyos is one thing. Apan ang pagtuo, pagdawat o paghangop sa pulong sa Diyos, lain ka ng butang. Utilizing Bible doctrine is one thing, but believing, accepting, and embracing Bible doctrine is another thing. That is why ang mga magtutuo, kitang mga magtutuo, gimanduan sa pulong sa Diyos. Be ye doers of the word, not only hearers. Ayaw lang pagpaminaw ra kutob, kundi buhata tumana ang pulong sa Diyos. Balik tas Colossus 3:10. And have put on the new man na. Ito gining hatagan o impasiya, kining new man. Bagong pagkatao. Bagong kanang natao. And have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, he who is now in Christ is a new creature. Kay yato atong higayon nga atong gidawas Ginoong Kristo, kita nahiusa, nadugtong na ngadto kang Kristo ug nahimo kitang bag-ong binuhat. New creature. O this is dili ni mabati. This is not felt. Okay? Why? Di ni mo kanang feel ba? This is not felt, but it is the believer's current positional truth. Nya tang gayon imong gidawas Kristo, imong manluwas, mao na gitawag og current positional truth. Karon diha na imong na hiusa na dugtong ka na ni Ginoong Kristo. Although di ni mo na mabati, di ni mo, you cannot feel it. Okay? It's not experience, your inner experience, dili. Current positional truth, mo na tinuod, matuod nga kahimtang nimo. Kasabot ka? Kay, it is the believer's current condition nga siya eternally saved. Luwas na siya hangtod. Gisangkapan o gisuluban siya sa pagkamatarong sa Diyos. Katong akong gisgutan, di pa lang dugay. Mga butangan na hitabo nimo nga tinuod nga kahimtang nimo. Ang imungan is written in the Lamb's Book of Life. Unyag na patuod. Iatagan ka katuag siyam ka mga unsa. Mga absolutes nga dili na mabawi, mabakwi, irrevocable absolutes. Okay? Now, by the way, dihang versikulo 10 diha sa Colossus 3, verse 10, it speaks of the believer's new life. Bag-o niyang kinabuhi. Mo nagingan lang life beyond gnosis. O, sa laingan, his unique spiritual life. Eusebia.
man ining pulong nga Eusebia. This is a Greek word. Eusebia. O ang spelling ni Eusebia. Eusebia. Kini nagpasabot og spiritual life or godliness of believers. Now, ang magtutuo diya sa versikulo 10 is a doer. Nagbuhat siya, nagtuman siya sa pulong. Dili kay tigpaminaw ra kutob. Siya malahotayon, makugihon, mapadinayonon, makugihon. He is consistently, persistently functioning sa iyang espirituhanong kinabuhi. He is persistent. Kanang mapaninayonon in his residence sa iyang pagpuyo, sa iyang function, o sa iyang momentum. Pagsibog sunahan siyang sa protokolo nga plano sa Dios. He is consistently, persistently studying, learning, and applying Bible doctrine every moment of every day. Matagutlo sa matagadlaw. In fact, kining maong proseso is done in a moment-by-moment basis. Gutlo por gutlo. Now, ang magtutuo di sa versikulo 10 is an epinosis believer. Natural. Epinosis believer. Dili kay gnosis believer lang. So, Colossus 3:10, and have put on the new man that is being renewed unto knowledge after the image of him that created him. Now, being or becoming the new man, ang bagong kinaiya, nagaagad kini sa pulong sa Dios o sa pagpuno sa Espiritu Santo. It depends upon Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit. O sa pagtubo diya sa grasya o kahibalo ni Ginoong Jesucristo. 2 Pedro 3:18. Now, mao na ang gibuhat sa maong magtutuo. He is applying the epinosis Bible doctrine. Kaya mao ra man lagi ang ma-apply niya, dili man tong gnosis doctrine. Dili ma-apply. Di niya magamit sa espiritualong kinabuhi. Now, Ephesians 4:23-24. Ang 23 nagingon, and that ye be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and put on the new man, magyapon, that after God hath been created in righteousness and holiness of truth. Now, 2 Corintios 5:17 nagingon, wherefore, if any man is in Christ, ang in Christ diha mo na ng imong pagkayusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. You are one with Christ. You are now kanang usa sa iyang mga representative dinis kalibutan. Okay? So, wherefore if any man is in Christ, he is in new creature. Bago siyang binuhat. The old things are passed away. Nang labay na. Behold, they are become new, bago. Now, ang Kristohanon is being saved and becoming spiritually mature. Okay? A person in religion, nga ang diferensya, is becoming in order to be saved. Now, tutok kira guni. Ang usa ka Kristohanon, tinuod nga midawat kang Ginoong Jesucristo, is being saved and becoming spiritually mature. Apan ang tao diya sa relihiyon is becoming in order to be saved. Buhat pala, daghan siya mga buluhaton aron kunuhay siya maluwas. Kaya diha sa relihiyon, salvation has to be done, has to be achieved. Kinahanglan kabuton niya. Okay? Tumanon niya. Apan sa Kristyanismo, in Christianity, ang kaluwasan has already been done.
Unsa man itong gibuhat ni Ginoong Kristo na humana? Salvation is equal opportunity. Anybody can be saved, right? Bisag kinsa. Every unbeliever is savable. Mahimo siyang maluwas. Anyone is savable. He or she may be white, black, brown, unsa pa iyang color, irregardless of culture, gender, economic status, edukado ba siya, wa ba siya makatunog og eskwelahan, wa edukasyon, unsa pa niya, unsa ba iyang gender, laki ba siya, bahay ba, ang iyang kultura, ang iyang kahimtang sa kanang iya bang economic status, wa, irregardless, anybody can be saved. Again, Colossians 3 says, if ye then be risen with Christ, and seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God the Father. Now, nanumdum pa ba ka sa election? Kadtong election nga itong gisgutan. Election is the expression of the sovereignty of God long before the world existed or anything existed. Gipili na kita. Kay midawat man ta. Mao kadtong midawat kang Ginoong Kristo mao nay pinili. Kasabot ka. Ang Dios nga Amahan, ang iyang kabubuton sa Dios nga Amahan is the best for you, believer. Question, did God already know who would believe in Christ and who would not believe? Of course. Naibawaan na sa Diyos. Bisa nga ni suwa pagkamatao, naibawaan na. Yes, God's sovereignty and omniscience already knew in eternity past. Dito sa kaniantong wala pang tanan. 1 Timothy 2:4, who will have all men to be saved na and to come unto the knowledge of the truth. Ug ang tanan nga mga magtutuo, okay? Kitang mga magtutuo are elected. Ephesians 1:4. So, Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ang election, mao ni ang expression sa kabubuton sa Dios alang kanato ever since we were elected. Okay? Ephesians 1:4 and 5, versikulo 4, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. You see, ang hinungdan nga nga daghang mga tao ang kanang mosalikwa is Biblia. The reason why many people hate the Bible is that sa diha nga pulong sa Dios mo ingon nga kita mga magsasala, kitang tanan mga magsasala, and our failures and weaknesses are revealed or exposed. Mga tao dilibot sila makonbiktar. People don't want to be convicted, to be exposed by the Bible. O na. Hindi sila muangay sa Biblia. Numdum ka na itong rom chip o prom chip. Rom chip, R-O-M. Read only memory. Cannot be changed. Prom chip will not change, but programmable. Records of every person's life ni. Kining prom chip. So, kini, by the way, mutuon rabatan ini in the future. Bahin sa divine decrees. Now, unsa maning divine decrees? Ato lang nilagbita gamay. Unsa maning divine decrees? Sige pasabot. Paminaw.
Mao ni ang gitawag sa in English og the sum total of God's plan for the human race. Sum total. Ang kinatibukan sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Every person's thought, tanan, matag pangunahon sa tao, sa iyang pag-decide, mga desisyon, iyang pagbuhat, are known by God. Okay? Every person's thought, decision, action are known by God. He allows all this, iyang tugot o gitugutan king tanan as time goes in history. Now, this is tolerated by God. Gitugot kini sa Dios in relation to the angelic conflict. Inomdom kasi angelic conflict, kini away nga espirituhanon. Tali sa puwersa sa Diyos o puwersa sa ni Satanas. No, ni angelic conflict. A doctrinal term. Now, okay, ayaw na ni kalimti po ning mga prinsipyo at wala nang gisingit ng mga prinsipyo din nga ang tao siya ragyod ang manubag sa iyang himuong desisyon. Man is the only one who is answerable, responsible, and accountable for all his decisions. No one's to blame. Why mabasol? Bisag kinsa, wala mabasol for your failures and for being a loser, except you, yourself. Ikaw ra yung mapasol. Nga nung nahimo kang ka ng pildiro. Okay? Ikaw raman ang pildiro nimo. Okay? Di mo nag-iwas mga tiguang lagi o ka ng tinuyuan sa buot. Di mo naman ang kabuton ko. Losers, ang mga pildiro, chose to be losers because they are ignorant. Ignorant of what? Ignorant of truth. Why alamag sa pulong sa Diyos? They are stupid. I'm sorry to say that word, apan mao man na gisulti sa pulong sa Diyos, stupido. Kantong mga magtotoo nga why alamag sa pulong sa Diyos kay gumikas ng pagkanegatibo lagi. What ay may mo? Sakit ra ba gyud kamatuoran mo, man kamatuoran. Mo gingon sa atong mga katiguangan ba na bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magalit, tinagalog man po na mo na sakit ang kamatuoran. So mo nang gingon ako nga ang mga pildiro mipili sila sa pagkapildiro tungod kay sila way alamag sa unsa, way alamag sa kamatuoran. Gumikan sila pagka-negatibo. Apan kadtong mga paminaw, ang mga magtotoo nga mga mananaog winner believers, they chose to be winner believers because they're wise. They're wise of what? Wise of truth. They are winners. Mga mananaog. Mauna nga sila makaunsa kinabuhi ni ining unique spiritual life of believers in Christ. Therefore, it's a matter of choice. Gusto? Naragyos imong pagpili. Ikaw ragyo na mabasol. Huwag yung lain. Ayaw gamit sa pagtudlo sa imong tudlo. Ngayong kagkana siya monggon mong nakaingon. Di man di nga tulo pod ka. Tudlo ang nagtudlo siya nimo. Maniging Manila. Of course, there is sense there. So, atong timan-an kini mga butanga. Atong ipadayo ni ugma o ginaot nga nalamdagan ni hapon ni mga punto nga atong gidadihan nimo kay mayroong danyon kini kayo sa atong kinabuhing Kristohanon. Kining the unique spiritual life of believers in Jesus Christ. So kung buot kang mahimong mananaog, makakabot ka sa espirituhanong pagkahamtong din. Imo nang mahimaya ang Diyos o ikaw, dili magmahay, kaya naa kanay matuod, tinuod, bugos, timos nga kalipay
diha sa imong kinabuhi nga Kristohanon. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ning higayon nga nakigambitay kami sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpalamdag kanamo niini ug dugang. Salamat din nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Diyos, use this ministry in mighty ways. Sumala sa imong kahubuton o Diyos, alang sa imong kabulahanan. We love you, we adore you, we worship you, we respect you, we honor you, and we glorify you, O Lord. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.